tadi. Mauni guys, ang among gisuroyan guys, village walk. So, slide sa to guys ha. Isa lang Roy. Pudyon, mga friends. Slide ako guys, okay. Ito ko sa kinadak ang slide guys ha. Nita. Hi guys. Hi guys. Initan akong papa guys. Huwag siya nag-video. Basketball ko. Hello guys. Lingaw kay kong anak eh. So, birthday niya guys. Di siya pag walay hikay. Basta lingaw lang. Oh, day, day ko day. Unsay mo may istorya dire day. Dinhe. Oh. Hindon, makalingaw. Pwede ra mabuhay dinhi. Yes. Mabuhay ra ko dire. Presiden padahal lah.